Lawas sa 14 anyos nga lalaki na palgang naglutaw-lutaw sa sapa sa Cagayan de Oro City. Atong sayron ang detalye nini sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, giingong biktima kini sa pagpangulata sa usa ka grupo sa mga batan-on ug nahulog kini sa sapa nga sakop sa barangay Makasandig ning syudad. Human ang pipila ka adlaw nga pagpangita sa otoridad. Napalga na nga naglutaw-lutaw ang lawas sa 14 anyos nga si Raymond Leyte. Kinsa nahulog sa sapa sa Makasandig, Cagayan de Oro City sa milabay nga semana. Diyang gisuta ang lawas sa biktima, daghan kini og samad. Giingong gikulata sab kuno ang batan-on sa grupo sa mga minor de edad. Hinungdan nga nahulog kini sa sapa. Di madawat sa inahan ni ini ang panghitabo. Sanglit igo lang kuno naligo ang iyahang anak sa sapa dihang natripan. Hustisya ang singgit karon sa inahan. Dili pa na ako magkuhan ka di yun ako madawat kay lisod kaayo nga. Kalit lang siya nawala. Lambing manggod kay ni sa ako asiya nga bata. Sa napulo ka suspitsado, nadakpa na sa kapulisan ang upat ni ini nga gipasakahan na og kasong murder. Maghulat pa ta sa desisyon dito sa prosecutor's office kung unsay dagan, mamahimong dagan sa ilahang kaso, no? Kung i-turn over ba sila sa CSWD para sa ilahang custody. Tungod sa kalisod sa kinabuhi, nanawagan ang pamilya nga matabangan sila nga mahiluna ang lawas ni Raymond. Real, nakatakda nga ilubong si Raymond karong umaabot nga Sabado busa ngadto sa mga kapuso nato nga buot sab mohatod sa ilahang tabang. Mamahimo nga maadtuan ang ilahang pamilya sa ilahang panimalay nga anaa sa Tipolohon sa barangay Kamaman-an. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez.